Mao kini ato ang latest weather update karong adlong Miyerkules, September 8, 2021. Duha ka bagyo gihapon ato ang gimonitor karon sulod sa ato ang Philippine Area of Responsibility. Una kini si Severe Tropical Storm Julina o may international name nga Conson. Karong alauna sa hapon na monitor kini nga naa sa bisinidad sa San Nicolas, Batangas. Ang maong bagyo ni landfall ganihang alas 9 sa buntag dito sa may San Juan, Batangas. O base sa tong latest forecast track, padayon kini mag-erog northwestward o expected na pod nga mag-landfall karong gabi dito sa may Bataan Peninsula. Ang ikaduhang bagyo nga ato ang gimonitor inside PR kini si Typhoon Kiko nasigpatan kanihang alas 10 sa buntag sa gilayon nga 1,120 kilometers silangan nga bahin sa Central Luzon. Dunay maximum sustained winds nga 155 kilometers per hour dul siyang sentro, ingon man mga pagkusukuso o gustines nga moabot sa 190 kilometers per hour. Nagayaro kini west-southwest sa gipaspason nga 20 kilometers per hour. Ang bagyong si Kiko halayo ra kaayo diri sa Kabisayaan o kini nanungtungod na karon sa may Central Luzon area. Apan kay dynamic kini ato ang system, dunay gihapon tay possible changes ato ang forecast track. So ato gyapong awhag sa atong mga kaigsuonan nga padayon kitang maga-monitor sa development niining maong bagyong si Kiko samtang nag-ero kini inside sa ato ang Philippine Area of Responsibility. Para pud sa dugang update, bisitaha ato ang website bagong.pagasa.dust.gov.ph. Dinhi lang kutob, ikan diri sa Mactan sa buhatan sa Pag-asa Visayas DOST, kini si Mio Aguirre o ayong hapon.